Maayong adlaw mo higala. Hope di man ni popcorn. Ni adtong Pebrero 2 pa din ni atong video o karon pa tanaw na og voice over gari na nga video kay nga anak kakatsapulan. Padung taron sa masing spotuhan dito ta mamahawrong buntaga. Ya, ato lang ni shortcut. Mao ni ang atong latason nga dalan padung dito sa ilaham masing. Ini maibog ta aning puto maya o ganing mangga nga hinungkaran niya si Kuwate. Kalami moto mo ni siya mong gikaon ron. Ya gapilan pagbugumbayan nila affordable kayo ug lami gid siya. Di yun kaduha-duhaan ang iyang kalami. Inaasad sila diri katong kamay nga sa nila muskuvado di ay niya na si katong regular kaya mong gi-order nga si Kuwate kay katuning na ay kape. Lami kayo ato ang kaon during the pita niya. Nakaingon dyan ko nga savings. Savings? Ha? Say savings, uy. Craving satisfied kayo ta during the pita. Ya kung kuyo diri ka akong maguwang. Yung mo to siya. Según sa lang mo ang na istoryahan rin, no? O adriwa dito. Up and down and shake. Taring na pita. Bakaw-naw ko ba? Sahin no kaning lisod kay mataog sa iyo. Sabi na ko duha akong cellphone ni pa-alarm. Makamatan laguna ang ako ang silingin kaysa ako nga nagtapad sa alarm. Paita. Di bukon sa makapamatan ako. Manayang gingon niya dili ko morning person. Naagi mga tao no nga. Usahay. Alarm clock rin makapamata. Usahay na apoy mga tao nga ilang mama or ang ilang silingan nga nagkanta-kanta may makapamata nila. Nya ang ikatulo ay katong waan lang yun matugay kay bao nga dili na makamta apatay. Yan ang nabot man dito. Sunod yun na nob sa matata sa iyo mga pita. Pero nga pirmi man yun mahitabo nga kung init ang kape imong dila ang unang mahipos. Pero kung bugnaw na mura nagsabaw sa 7-Eleven, ha? Tawa sa busabot. Ay lang niyo sabtaw kay preyo tawa kasabot. Nga nga itong kinabuhi ba sa dalan kay punong challenges. Ang pinakadako nga challenge no ang paglabang sa dalan samtang nagtanaw og cellphone. Kung makalikay ka sa motorsiklo or motorsiklo Tagalog yun sa motor daog ka. Pero kung dili famous ka sa Facebook. Ma-famous juga sa Facebook kailangan ng mga tao imbis tabangan ka. Hala. Nahimo namang vlogger tanan nila pagawa silang cellphone, videohan ka. Mao di kita magtanga-tanga. Kung lakaw kas daan, focus. Imbis na mahata din dapita na himo na no ninyaw-yaw sa itong inahan. Ya, mao lang to no. Sunod na po na cravings din dapita. Sige, bye! Okay, bye!